Dulan sa kapinduha kagatos nga binugkos nga mga ukay-ukay ang nasakmit sa National Bureau of Investigation 7 kon NBI 7 sa usa ka tindahan sa Borromeo Street, Barangay Kalubihan, sa Dakbayan sa Sugbo ni adtong Pebrero 20, 2025. Ang mga ukay-ukay imported gikan sa South Korea ug mobalor og 752,400 pesos. Mibutyag ang Regional Director sa NBI 7, Attorney Renan Agustos Oliva, nga wala nakapakita og insaktong mga permits ug lisensya ang tindahan. Subay ni ini gipasakaan nila og kaso ang tagiya kagahapon Pebrero 25 tungod sa paglapas sa RA 4653 o ang balaod nga nagdili sa commercial importation sa mga ginamit nga sanina o trapo. Considering that these items found our way to our city, we will continue our evidence. If evidence warrants, our office will file additional cases against the subject's conspirator. It is highly probable that other contrabands like illegal drugs is transported through the same method. Nagkanayon si Oliva nga dakong posibilidad nga ang mode of transport ni ining illegal nga ukay-ukay mao ang pagpaagi ni ini pinaagi sa usa ka shipping vessel o container van. Nga maoy kasagarang gamiton sa mga sindikato sa pagsulod og mga illegal nga drogas o kontrabando sa nasod. Gani giimbestiga pasab sa NBI kung susama ba ang pagtransport sa illegal nga 60 kilos nga uranium nga ilang nasakmit sa Dakbayan sa Mandaue ni adtong Nobyembre 2024. Duda sab ni Oliva nga posibleng pareho sab ang pamaagi sa pagsulod sa unauthorized nga IMSI catcher sa nasod gikan sa nadakpang 5 ka mga Chinese spies sa NBI Manila ni adtong Pebrero 20. Is we did not see any drugs when we seized those items. But kung nakalusot na from abroad, it is possible that other contrabands like illegal drugs, katong uranium, naglibog mi yun sa pagpasod. Second is katong ISMI catcher that mimics katong nagsurveillance sa atong kampo nga nadakpan sa NBI Manila. Gipahibaw ni Oliva nga maghuwat pa sila og mando gikan sa korte aron masayran kung unsaon pagdispose sa mga nasakmit nga ukay-ukay. Samtang awhag ni ini sa publiko, We are calling the public na be vigilant. It's for our own safety. Bantay ta kanang mga items nga not locally available niyan maabot diri. You give us information para maimbestigahan nato kung contraband ba. kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.